Davao, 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 Davao Mix Club. Davao, Davao Mix Club. This is DMC. Dota, Dota, dula, dula, dula ta. Dota, Dota, magdula, dula ta. Dota, Dota, magdula, dula ta. Magdota, Dota, magdula, dula. Sa una ang gikabugangan sa mga batanon, sa mga batanon. Counter-strike, kaka-counter-strike, pag-abot sa panahon. Pag-abot atong Dota 1 nga LAN game lang to, gikabuangan sa mga madlang people pag-abot sa Dota 2 ni samot ni grabe ang Dota 2 Dota 2 dagkan nakabuang anang Dota naay nakauyab tungod sa Dota naapoy nag-away tungod sa Dota ingon daw nila sa mga panel sa mga istorya, Dota o ako, Davao Mix Club. This is DMC. Dagkan na buang anang dula. Ambot na tingala ko unsay naaana nga dula. Ay ako pangutana kung unsa na nga dula. Kay wa ko'y labot ana nga dula. Kay di jud ko kabalo ana nga dula. Ang mga estudyante sigig pangayo sa ilang ginikanan aron idula lang sa Dota, tagaan sa ginikanan ug pamasahe. Sos kining mga tawhana magbaktas lang para makadula lang og Dota. Ingon daw sila basta mabisi sila, di daw sila kabati og kagutom, basta makadula lang sila og Dota o ako, Dota, magdula-dula ta. Dota, magdula-dula ta. Dota, dula-dula ta. Magdota, magdula-dula ta. Luzon, Visayas, Mindanao, pati sa abroad, ing anak ka quality ang Dota. Grabe ka sikat, aning dulaa. Dili makaya, grabe ka werpa. Power kayo, hasta yung walo pa. Dota, dula-dula ta. Dota, magdula-dula ta. Magdota, dula-dula ta. Dota, magdula-dula ta. Busa ka mo mga ginikan, palihog bantayin ninyo ang inyong mga anak. Kay basig nagdula na og Dota, nag-expect in taon mo nga sila ni sulod nagtarong og pag-eskwela, pero ang tino dito niadto silang opisina aron magdula og Dota, magdula-dula ta. Magdota, magdula-dula ta. Magdota, dula-dula ta. Magdota, magdula-dula ta. Maartista man o pati mga DJ, pati wala ginabuhat magdula gyud ana. Grabe gyud na, dili gyud makaya unsay naaanang sa uban nga dula. Dili makaya ang Dota, magdula-dula ta. Magdota, dula-dula ta. DJ March Barrios. This is DMC Davao Mix Club.